So pagkakita na ako sa balanghoy, akong tiyan murag ni kutoy. So ako dahil gipakuy-kuy na unsa po ni mga bataang nga mura magway umoy, di man makaalsa. Sos bantong ra di ay kay pirting gahia. Nah, pirti man ng pagkadaghana sa iyang unod. So maoto, perti na mong pangatawa kay grabe kaon na ni. So ang atong gipatanggal no sa atong tigtanggal, so kay panginaya mo bunal. Mayra manig na nasa plato kay kusog ayo. Oh? Sus, ning liho ka, murag way pamahaw. Pero kung naluto na, kusog ayo mo tirada. O, siyempre, ato sang panitan para tagtaon at naning mahugasan. So, napoy nagpanit og lubi para makagod na dayon, para matunuan. Napoy nagkagod ang pag-ayusan ning trabaho ani no. Dali lang kita makakaon ani ba. O, na humanan na nilang panit. So, ako tig video lang. O, ning balik na ba sa kagod niya, sige po siya kaon, sibog hungit-hungit og ginagod. O, gitunuan na. Taod-taod ani, kinanaan na ni. O, wadyo ko nahagon trabaho ba sila rin ning kamot karon ukap na sa kaldero kaon na ni asamang plato. Oh, gipili-pili pa. Oh, katwag hungit. Hindi mo pakit sino hungit. Cute mo. Siyempre hungit po tadi para marapot maghago ba. Kalami.